ug karon ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Iniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May padaya makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Martes o gapit sa 29 na. Buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagan tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutanan karon nga buntaga mga kaigalaan, ubay-ubay nga mga kasamtangan o kanhi mga opisyal sa Cebu City Hall gipadismiss sa ombudsman og dili na makahupot og posisyon sa gobyerno subay sa giingong garbage collection scam niadtong 2021. Straight to the point. Katanig pagtagad doon mga higala kining maong desisyon sa ombudsman sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang init nga isgutanan mga kaigalaan ng mga panghitabo kagahapon ang State of the Nation address sa presidente. Una mga higala sa buntag, sa wa pa mahigala ang pagpahigayon yod sa pag-deliver sa State of the Nation address, 11 sa mga kongresista gikan sa Subo ang nisuporta ni House Speaker Martin Romualdez aron magpabilin siya pagka-speaker sa 20th Congress. Straight to the point. Ang 11 nga wa na kinini ang dunalay duha mahigala nga wa mobuto mao si kongresista Doc Frasco o Cutie Del Mar. Straight to the point. Sa 11 mga higala, duha ni ini ang wa moboto. No? Siyam lang mga kaigalan. Siyam sa 11 ka mga congressmen ang nibutar ni Speaker Romualdez. Duha ni ini ang wa mobutar. Si Congressman Doc Frasco, kay daan naman to sa mahigala nga medyo nagbangi ni Romualdez. O consistent sab sa baruganan mahigala si Congresswoman Cutie Del Mar. Straight to the point. Nagatanig pagtagad ro nga buntaga mahigala. Kay kinis Cutie Del Mar mahigala wa man nimo sunod sa mando ni kinini ang Romualdez pagpirma mahigala sa impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Pero si Doc Frasco dili ni consistent ning iya. Kay ni pirma man siya mahigala adtong impeachment case mga kaigalaan batok ni Vice President Sara Duterte. Apan bag-uhay lang nagkabangi isang Martin Romualdez mo nang wa na mga higala mo buto. Wa na mo suporta mahigala sa Doc Frasco. Straight to the point. At nagpagtagad robutaga mga kaigalaan sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dito mahigala sa Babaw Balay Balaoranan dito sa Senado, pabilin sab si Senate President Chis Escudero sa iyang posisyon human nakakuha og 19 ka botos. Samtang iyang katbang si Senador Vicente Soto nakakuha lang og 5 ka mga boto. Sila mo inag-atbang mahigala pagka presidente mga kaigalaan sa Senado sa 20th Congress. Straight to the point. Si Soto daan ni mga kaigalaan nga matawag nato nga labihan mga higala ka kritiko ni Senador Chis Escudero. So nidagan sa mahigala pagka Senate President apan 5 ra ka boto nakuha. Surprisingly si Chis Escudero mga kaigalaan nga kinini ang suportahan sa 19 ka mga senador. Ang uban mahigala nagtuo nga dire sa opposition sila man mga kaigalaan dire si Risa Hontiveros o Tito Soto, Ping Lacson. Ang diya sa opposition dahil 5 sila, no? O medyo na sorpresa ang uban nga si Bam Aquino o Kiko Pangilinan wa mo uban sa opposition. Dito ni uban mahigalang Chis Escudero og ni Boto, paghimo mahigala na Chis Escudero nga presidente sa Senado. Straight to the point. At nagpagtagad lubutaga sab sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin pipila ka mga lokal nga mga opisyal sa Subo lain-lain og reaksyon mahigala pag labot na sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Dunay uban mahigala suportado ang pag-highlight sa presidente sa iyang ikaupat nga suna kagahapon ang kabahin sa flood control projects
Asa naman yung flood control, ha? Ingon na ba ito, Presidente? Mahiya naman kayo. Ato ning analisa ron og maayo mga kaigalan, ha? Kay ingon siya nga na ay flood control project. Pila ka bilyon mga higala ang gasto niya na. Pero nakita sa Presidente nga dunay mga anomalya. Straight to the point. Wa magkadimao, wa magka, ha? Dali ra na nga guba, wa mga higala maka-control, ha? Sa baha kini mao mga proyekto. Straight to the Kaya point. dako ra ba kay nag-budget? Kaya mo na karong tuiga lang mga kaigalaan, ang budget mga sukit tigbaminaw nga gihatag sa Department of Public Works and Highways 1 trillion kapin. Ha? Na question pa ganito mahigala nga nilabaw sila sa Department of Education. Straight to the Pero point. gikwintada nila mga kaigalaan, giapil tong uban ng kwintada asa to sa Philippine Military Academy ug uban pa. Ingon nga nilabaw gamay. Sige lang kanilabaw gamay ra gapon ko ng education. Aha. Straight to the point. Ngano man naunsa bang hitabuan ni? Mo nang niingon sa BBM gapon mahiya naman kayo. Straight to the point. Kinsa may ang gipatamaan ani, ha? Mahiya naman kayo. Mura mahigala og nanindog tong ubang mga congressmen na makpakunuhay. Pero sa pagpamakpak mahigala murag nauwahi gamay pakpak Martin. Ato lang ni obserbaran o niya, ha? Kaya ato ning analisaron og maayo mahigala. Kaya ato ning pagtagad lumuntaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Onya sa dugang pa mahigala sa sunas Presidente ang kadto mga yanong mga tao, mga ordinary nga mga tao makigilaan, makatingala sab gipangitaan na mahigalag hain naman ang tag 20 pesos nga bugas. Nasugdan man tong 20 pesos nga bugas mahigala panahon ni Gwen Garcia. Pero kwarta tos Kapitolyo, agi tuyo to mga kaigalaan padong sa eleksyon. Karon na human ang eleksyon unsa man makasustain ning inani nga proyekto? Katalig pagtagad lumutaga mga kaigalaan sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. natad pod sa agrikultura ingon sa sugod ng bakuna mahigala sa ASF sa mga baboy. Posibleng may tabo siguro ni ron kay ang gobernador mahigala sa pambalik 4 naman. O si Gwen Garcia pa di gyapon mabakunahan kay di man tumutuo si Gwen manghigala nga dunay ASF ang Sugbo. Para niya kulira ra gyud. Mo nay problema ang dako ron kung dili ka mo kung saan ang pagsulbad sa problema kung dili nimo mahigala unahon gyud pagdiagnose unsa gyud ang problema. Kung unsa gyud problema i-diagnose nimo daan nya dawato na to nga mo nay problema para mabutangan og saktong tambal. Bisa pag available pa na mahigalang ASF nga bakuna day og si Gwen pa mo oy gobernador asa man na mahimo nga maingon mas Gwen dili lagi na ASF kulira ra lagi na. Ato tanawon karon si Governor Pambalik 4 naman ng mga kaigalaan. Ang taga-DA in town mga hadlok pa sa to mahigalang Governor Gwen. Karon mahigala hinaut unta no nga makabuylo sad ang atong Department of Agriculture. Aron nga mulambo og maayo ang atong agrikultura. Kadako ra ba day gasto mga kaigalaan? Sa natad usab mahigala sa agrikultura tagaan tanig pagtagad ng butaga sa atong uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Napay giyaw-yaw ang presidente gahapon sa iyang suna nga duna kunoy love bus. Love bus kuno day. Kaniadto kana kunong love bus mga 1970s iya kuno ibalik ron. Unya kuno matod pa libre pa kini, ha? Og pagasugda na sa Sugbo, yan ang na-mention mahigala nga Cebu, na-mention kita Cebu. Wa pa magani mahuman ng BRT, wa ko kadungog ng love bus kagahapon pa. Ingon sa tao sa kinsa kay naghimo sa speech si BBM, no? Karong buntaga, tagahan tanig pagtagad sa tupaman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, presyo sa produktong petrolyo managlahi og adjustment karong adlaw, ang presyo sa gasolina muubos, samtang ang diesel ug kerosene mutaas. Straight to the Sa point. naman ng kalakiha mahigala. Pero atong balik-balik na atong analisaron ang suna ni Presidente Marcos gahapon. Wa gyud i-mention mga kagala na pagbisita sa Amerika. Dako kadtong butang, no? Sa usa ka presidente nga tua ni bisita mahigala giimbitar sa White House sa labing gamhanan nga nasod sa tibuok kalibutan o labing gamhanang tao sa tibuok kalibutan nga mo si President Donald Trump. Pero unsa man hitabuan wa man makakuyog tong iyang first lady. Unya, pag adto mahigala kini mga presidente unta moadto sa Amerika nigbalik mo na ilang ipanghambog day. Niya tay nakuha nga mga investment, diya tay nakuha nga mga kwan nindot mabulahan ta mo na. Pero wa gyud ma-mention mahigalang Marcos.
Nagtuo ko nga yang i-mention mahigala nga dako tang butang gyud kay nakahangyo tagikan sa 20% nga tax na 19% na lang. Abi na ko iyang i-explicar mahigalang 1% dako na kay na. Wa mahisguti mga higala kanang maong portion. Kini ni ang mahitungod anak mga higalang pagbisita sa Amerika o daghan pa to mga butang nga wa mahisguti. Straight to the point. Samtang ang Supreme Court mahigala nga nisulti na labot sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Sa ako nang gingon gibasa nako 97 pages pagkanindot nga pagkasuwat no sa Korte Suprema mga kahigalaan. Straight to the point. So anindot kayo no ang argument unya ang puninte mahigala si Justice Leonen. Unanimous decision mga kahigalaan. Gibasura sa Supreme Court kini mga higalang impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Mo ni nakanindot mga higala nga doon na gini barogs kamatuoran kay lisod magud kayo mga sukit ng paminaw nga kining mga kay ba na bayta unsa may credibility sa Supreme Court dako kayo unsa may credibility sa Congress tanawa ko no unsa may credibility sa lower house kana mga congressmen unsa may credibility nila ikatandi mga higala Supreme Court sumuna diharon nga napasalamat nga doon na mga higalay korte doon na husgado doon na mahigalay Supreme Court nga ni barog yun alang sa kamatuoran. Nga sila mga higala yun mo ni stand nga mo na sakto yun nga ang Lady Justice mga higala nga gitaptapan ang iyang mga mata kanang simbolo sa Lady Justice nga nagdagtimbangan gitaptapan ang mata aron di sa kakita kung kinsa ning subject ini. Di kakakita nga ang color ani pink, di kakakita nga ang color yellow, di kakakita nga ang color red, di kakakita nga ang color green. Straight to the point. Ang imong gitanang objective lang yun. Objective mga higala, pinaagi sa balaod, pinaagi sa konstitusyon. O gisuwat mga higala Justice Leonen, kaingon kabina. Ako nga nagbasa mga higala 97 pages ni ining maong desisyon, kaingon ko kapso salamat. Ang Supreme Court ni Baro gayon sa kamatuoran. Straight to the point. Ang Supreme Court, wa gid magpada mga higala sa agahom, wa gid magpada mga higala sa dikta, o wa gid magpadama kay igsuran kinsa naglingkod sa Malacañang kinsa labing gamhanan ro mga panahon kundi ilang gibarugan ila gyud mahigalang gi explain og maayo anindot nga pag-explicar kay lisod man kayo mga kagilan ikaupat nga impeachment complaint batok ni VP Sara naunsa man itong tulo ka mga impeachment complaints unsa man nahimong duwa-duwa na lang daytaan ning kalaki ug mauhuna mga sukit paminaw duwa-duwa na lang nya ang matawag nato mahigalang prerogative naa mga higala sa ang diskresyon naa mga kagilaan sa House of Representative Secretary pagyod nga si Velasco naa niya indeken ang diskresyon kanus-an niya mga higala ngadto sa tapad na silang opisina mga higala Martin Romualdez wa gid na mahato dito sa opisina Martin unsay nahitabo sa tulo ka mga impeachment complaints gipangutana sa Supreme Court wa sila motubag ni isnab sila sa Supreme Court mga sukit di pabinaw mo na nga medyo ato nabasa may galagi say-say gyud og maayo gitagik gyud og maayo diha ta nakaingon nga purbida pagkanindot kung nabasa ninyo 97 pages mabasa nimo ang mga quotes mga kagilaan ang pagkasuwat ni Justice Leonen pagkanindot nga pagkasuwat mo na naka-appreciate gyud ko mahigala ni ining maong decision sa Korte Suprema og ako moingon kadtong mga abogado nga retired pasagdan talan to sila ato lang silang respetaran kay made naman sila no with due respect ato mga mosukwahig opinion Supreme Court ato mga tiguang na mga retired na pasagdan na to sila kay sila mga higala made na sila pwede na sila mahigalang mag-jogging na lang magkape-kape na lang nana sila mahigalay madawat nga mga retirements ang uban nakapundar na okay na lang sila pero akong awhagon kato mga active practicing lawyers active practicing lawyers with due respect ato mga retired na with due respect ato mga lawyers nga naa sa mga korporasyon nang corporate mga sukit dig paminaw but kadtong mga active practicing lawyers kita nga mga active practicing lawyers nga ang atong daruhan ang atong umahan ang atong parasan mao kanang Palace of Justice palihog lang atong respetaran ang Supreme Court. Straight to the point. Respect kita unsa mahigalay sulti sa Korte Suprema mga kaigsoon. Atong i-discuss ug maayo ni karon mga higala. Kini uban pang mga eskrutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong dughan.
Sa kanunay DYHP number 1.